nakaplagan gid in town sa kalalaki ang iyang gipangitang nga sakit sa lawat sumanga matigbasan sa iyang kalibin pasado las 2 sa Udto Enero 22 2026 sa Bakungan na kon barangay Bakungan Magsaysay Davao del Sur. Kapag ginabi sa Deputy Chairman Davao kang Police Captain Arvin Cubillo, investigador sa Magsaysay Municipal Police Station, na hubog matod pa kining biktima si alias Tio 19 anyos sa dihang kulata niya ang iyang kalibin na si alias Sheila 34 anyos. Nasiran na wala na makagwanta ang suspect sa gihimo sa iyang kalibin. Di nakatuwa sa lagaraw busa gitigbas ang biktima bunting sa tuong bahay na si Kamot. Daling gidala ang biktima sa balay Tambalanan human nga dako kay sabad ang nahaguman ini sa pagpanigbas samtang nadakpan na sa Magsaysay Municipal Police Station ang suspect na sa pagpanigbas sa Manleo. So ang gitawag nga suspect karon kay ang katong live-in nga gikulata. Yes, Radyo Manleo kay nakatigbas man siya. Agoy. Kana lang. Okay. Samdan gidin taon ng suspect Radyo Man ang biktima Radyo Man. Huwag na nagbiktima kay nangulata, inisubog nangulata. Pero tungod ras kahubog pod nganong nangulata po ning bana ron. Kaya kahubog nangulata siya unya ang iyang gikulata natigbasan siya nakita niyang lawas. O nihilak pa na yung Manleo di punta makahukom niya pero makaluluoy kaya niguwa mo ng video nga marag biting pag-antos niya iputi na siya sa ihang kaluspad tungod kay lagi nangulata niya na tigbasan o nagtangkon kita sa din taon sa Manleo. Karon nagpatuloy na nagpaalim sa balay Tambalanan ang biktima nga hubog na mogi nangulata ra Manleo.